ug dili usab na hoy kalimtan ang pagpasalamat sa province of Bohol. Ang GPP, this is the Gulayan sa Paaralan Program, which is gipanghingusgan jud sa amo ang tulunghaan ang maong programa aron makatabang kini dili lamang sa amo mga estudyante ug dili usab sa amo ang komunidad or the community of Sikatuna National Agricultural High School. Ang maong programa nagatabang paghone sa skills, dili lamang sa skills apan knowledge, nag-input mi og knowledge sa mga kabatan-unan ug unsaon ang proper nga pag-uma. Kinidako kayo kanigtabang ngadto sa mga kabataan nga makamao sila sa paghugmad sa yuta, makamao sila magtanom ug usab kini makatabang sab nila sa ilang pangadlaw-adlaw nga pag-eskwela tungod kay sa ilang balay na ilang sa mining na-adapt na-replicate ni sa ilang mga kabalayan nga magtanom sad sila, mag-garden sila nga makatabang sab nila nga makaminos-minos ang ilang gasto, makakuha na silang mga tanom o ilahang utanon o pangsud-an sa ilahang pagani sa eskwelahan. Ingon man usab ang pagpa-implementa ni sa Gulayan sa Paaralan, ang nakita nga ang mga bata malipayon, ganado sila nga motrabaho sa ato ang paghugmad sa amuang garden. Maayong hapon sa tanan, ako di ay si Princess Anne Butal Flores, usa ka grade 12 student diri sa Tunglunghaan sa Sikatuna National Agricultural High School. Pinaagi sa Gulayan sa Paaralan program, malipayon kami nga tungod ni Ani na apply pud namo ang among nakaturan diri sa among panimalay, which is nalipay pud ang among ginikanan kay tungod ni Ani pod nakamaupod mi og tanom dito sa kanang amua, and usa pud ni nga nakatabang kay naa na mi source sa among pagkaon, so dili na mi makapalit-palit ba dito sa merkado, mag kanang biyahe-biyahe pa glayo kay naa naman mi amo ang kaugalingong source. Ako po i-encourage ang ubang kabatan-unan sama nako sa mga nag-eskwela ug wala nag-eskwela nga ato ning tagaan og importansya ning pagpananom kay mao ni ang nakatabang kanato nga naatay source kana sa panahon sa kanang kalisod, naatay makuha nga mga pagkaon sa atong nataran. Unya dili na ta maglisod kay kanang makita raman or makuha ra nato siya sa atong environment. Mao pod ni ang way nga dili ta stick ra sa gadgets kay sa atong panahon ron mostly ang mga kabatan-unan kay sige ra sa cellphone, sa computer, sa laptop. So wala na sila panahon nga mudong og garden or mukamot og yuta kay sige lang sila og tutok sa cellphone. So wala na sila time sa outdoor activities like sa pagpananom. Dako kayo ang akong pagpasalamat sa akong mga classmates, sa among teachers, ug sa among principals, ug especially sa among ginikanan sa ilang suporta kay dako kayo kini og katabang sa pagpalambo sa umaabot nga panahon. Salamat ug maayo. Pagpasalamat sa amo ang LGU Talibon headed by our Honorable Mayor Janet Auristela, especially po sa Municipal Agriculture Office. Ug dili usab na hoy kalimtan ang pagpasalamat sa Province of Bohol headed by Honorable Laris Umintado, and of course the Office of the Provincial Agriculture headed by Lisa Kirog sa mga suporta ug tabang sa mga pang-uma nga niabot sa among tulunghaan. Daghan kaayong salamat sa inyong suporta.